Ngayong gabi mga kaugma damlag sa wala data kaluto karong adlaw kay kuan natay gilakaw sayo kaninang buntag, so hapon na ta na uli. Plano na ko ani mag-order na lang ko sa mga fast food diri sa kuan. So maudinit katong atong gilaban sa niaging adlaw, so atong kuan na mamilo ta na karon. So katong sa previous vlog na to, katong natay pangutana, salamat day sa mga ato mga higala diya sa ilang mga tubag. So naiubang mga comments dito pare-pareha sa ako ang idea. So makaingon ko nga mauga dito siya ipasabot. So salamat kayo. So karon day mga kaugma damlag, naanap po ko'y kuan nyo pangutana na pod. Kana bang expression nga tinuuhan og buktot? Tay sa una ra kung nakadungog ana nga expression bata pagugtuana, sige ra nang gigamit ng tinuuhan og buktot. Nya sa una wala ra ko na curious, makadungog ko ana bisag wala ko nakasabot, muyon ra ko. Kay murag kanang normal na gud siyang ginagamit na gud nga expression, so muyon ra ko ana. So para ninyo mga kaugma damlag, ako ni pangutana ninyo unsay buti pasabot, unsay buti pasabot ana nga expression tinuuhan og buktot. Kay nagulang na lamang ta diri sa kalibutan, wa gud ko kasabutan kung say bot ipaibot anang sana tinuuhan og buktot. So please mga kaugma damlag, please comment. So kung basig na mo idea kung say bot ipaibot, bot ipaibot anang expression nga tinuuhan og buktot. So hangtod diri lang ta, mayong gabi usab ninyo. God bless and all is well. Padayon na ta, padayon lang ta. Thank you mga kaugmanam lang. Nobody is perfect. We all make mistakes. We say wrong things. We do wrong things. We fall. We get up. We learn. We grow. We move on. We live. And we thank God for always giving us another chance.